Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta kadon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Oliver. Galit nga nausab si Aya, human ko nagtuman sa akong gusto nga manarpaho sa laing nasod. Ang nakasakit kaysa diyang makabut ng tanako, ang akong mga pangandoy, siya usab di ay nga gitinuod ang iyang gipanaad, nga siya mo'y unang mabiya sa dili pa ko malarga. Lumalikahan na usab ko sa Manila sa diyang nibiya si Aya sa amo ug wa na gyud pagpakita. Niresign sab siya sa trabaho. Nakakontak lang ko niya o kausa apan humani adto wa na gyud. Labihan ang kabalakasad sa akong mga ginikanan tungod kay mabdus malagi si Aya. Sa akong bahin mangkot, nagtuo ko nga kutubra sa istorya si Aya ug nga dili kini niya buhaton. Apan nasayop di ako. Nakalarga gyud ko kauban si Vi Drum sa Manila alang sa training. Niabot ang gipaabot nga buwan aron manganak na si Aya. Manganak siya nga ako ug ang akong ginikanan wa na gyud gani balita pa kung asa na siya. Hangtod nga niabot ang adlaw nga mularga na ko paingon sa Saudi. Sa airport, gisawayan ko gihapon og kontak ang numero sa cellphone ni Aya apan sama sa gihapon pakyas ko. Wa magigapon. Di gapon makontak. Mo babay. Gigasuko giday niya ang imong pagbutbuot og desisyon nga manarbaho sa laing nasod. Ha? Bay? Gusto ka ba? Labihan gyud ang kasuko niya nako kay nagtuman mo ko sa kong kagustuhan. Wa niya hisabti ang akong maayong mga tumong kung nganong ako kinigibuhat. Bay, Oliver. Ay, pita giday. Sakita giskundugan ba? Mura na og manuslak ang kasakit nga ako karong gibati. سافرين نرحب بكم في مطار قلنديا الدولي ونشكركم على اختياركم الطيران Yan nata sa King Abdulaziz International Airport din sa Jeddah, Saudi Arabia, Bayjam. Yes. Ni ani gid bay. Gibangandoy gini na akong lugar nga makataa ko bay. Ani ko magsugod og bagong kinabuhi, Bayjam. Sibot mo pasabot ha? Bay, Oliver? Ipakita na ko kang Aya. Nagkaya na kong barugan ang akong mga pangandoy. Bisan pa ugwa siya o ang among anak. Bay, Oliver. Maningkamot yun ko nga muasinso ning akong pagpanimpad karon din sa Jeddah.
Are you Mr. Oliver, our new company driver? Yes, sir. I am Oliver. I am Mr. Jamil, your manager. Welcome to our company. And I wish you good luck, Mr. Oliver. Thank you very much, Mr. Jamil. Hello? Bay Oliver? Bajam, kumusta naman ka diya sa imong gitrabahoan, bay? Okay, kayo ko nga rin, bay. Ikaw, kumusta man? Way problema. Okay ra sa kong ari. Niya mo po ko'y kauban diri nga Bisaya. Kabayan po nato ba si Bay Kaloy. Murag mayo kang ikauban na kay dali na kang ikasinabot by Oliver. Aw, sa hiram sa ka nga ikasinabot, Bay Kaloy. Di mo po kalabad nga pagkatawagod. Gikumpara ta lang mo atong gipulihan mo bay ba? Grabe ug batasan tong tawhana oy. Kana si Mambila god. Di na siya ganahan mo lakaw sa iyang mga appointments kung kadto siya mo drive. Oh, mo ba? Lagi. Oliver? Bay, gitawag ang Ma'am Bella. Yes, ma'am. Nakaisugo na ko, Ma'am Bella. Anda ba ang sakyanan? Kaya natin atoon. Yes, ma'am. Okay, ma'am. Ay, nadisila ka, bay. Bay, kung ako mo iyang dribon. Agoy. Bay, sa tanaw ko ba yan ng Ma'am Bella, no? Nagkaparaygon basta kauban ka niya. Iyay, heartbroken na ba ko? Single para basad ko, Bay Kaloy. Aw, singkol pa ba siya nas Ma'am Bella? Sa may naana. Largahi na yun. Mayo ka, Bay Kaloy. Tubayan ka niya akong... ako ba, tubayan ka ko na ni Ma'am Bella? Ug manguyab ko na niya? Sugton ka ko? Hilong ko nga nakagusto kang Ma'am Bella, ang sekretarya sa among manager nga si Mr. Jamil. Gibati na ko nga anam-anam nang nawa ang akong pagpati ni Aya tungod sa iyang gibuhat nako nga nasakitan gud kaayo ko. Bay, suwayi lang yun. Basta kay sakong nakita, bay. Nakagusto na ni mo sa Ma'am Bella. Kanahan na ba di kayo ng Mambila na? Musultin niyo ko di mas tinuob, ha? Napakailay nga toon, Mambila? Wa na, Oliver. Pangita sa diha ukan anan, be, palihog. Kana Filipino restaurant ba? Uy, asa mo ka nang dapita, ma'am? Dito lang kay, ato ta sa Al Faisal ya. Nailami nga batchoy dito. Okay, ma'am. Famous ni nga batchoy dito sa ato sa Pinas, di ba? Tinuod na, Mambila. Sige na. Mga na ta. Lami kayong init nga batchoy, oh. Ma'am. Salamat. Taro nga bayag kaon, ha? Ayaw gid pag uwaw-uwaw. Wara ba nag-atiman mo din, eh? Ha?
Nagbalik-balik sa kung unahon na ang iyang gingon. Nga magtarong di ko na kaon. Nga di ko na mag-uwaw-uwaw kay wara ba ko na nagatiman ako din eh. Kanahan kay ko niya. Lahi ang gibati ko alang ni Mambela. Kung ba naka niya kong gibati. Mao ka? Oh, uy, hala. Uy, si Mambela man yung nanuwag. Hello, Mambela. Hello, Oliver. Sorry ha, nanawag ko nimo. Gilaay manggug ko eh. Okay lang inahuna-hunaan nga ikasulti. Okay ra ba nimo? Yes. Okay radyo kayo, Mambela. Magkalik sa akong apartment. Dire na lang ta mag-istorya, Oliver. Pwede? Happy anniversary, my love. Thank you, my love. Happy anniversary. 1 year na ta. O happy kay ko ba nimo? Salamat, my love. Happy sad kayo ko uban nimo. Wa ko mag-expect nga kalit ka di ay nga maabot sa akong gilaay na unta nga kinabuhi. I love you so much, my love. I love you more, my love. Mayo hinoon kon mao ka na, Oliver. Mayo man ka ng babayhana. Pinangga ka man ka ana niya. Opa, og mahal mo ang usag-usa. Nag-celebrate naman gani mi sa mo ang first anniversary pa. Walang nay kumusulti ninyo kay gipanid-an pa man ako siya. Unya, okay man kayo si my love na ko, Bella. Oh, hinautaon ta nga mao na gyud na. Kay si Aya ang turgaron. Wa na gyud mi balita kon hain o naunsa na. Siya ang namiya. Ug sa pagkatinuod lang, gikalimtanan ako siya sa hingpit. Walam lagi ka mag-atuan sa apartment ni Ma'am Bella by Oliver. Oh, laylo lang sa ko bay. Init pirmi og us, Bella. Ambot, kung ano. By Oliver? Mara man og kalit siyang nausab. Niabot na hinuon mi og usa ka tuig sa muang relasyon. Ni kalit naman hinuon siya og kay ngunana. Bay, musulti na lagi ko nimo, ha? Ha? Kuan ba? Sa akong nasayran, bay. Musulti na lagi ko nimo kay suod na bagita, di ba? Say, buti mo ipasabot bay kaloy. Na-chismis na magud ang bahin sa sekretong kalambigitan nilang Ma'am Bella ug sa atong manager nga si Mr. Jamil. Unsa? Bay, pagsusiyo na og pagpaniid po. Una ka mo tuon ning akong gisulti ni Moron. I-verify lang palihog. Unsa na may plano ni Moron para natong duha, Bella? Naunsa ka? Ngano ka, Oliver? Di mo ka klaro nga kung ipangutanan nimo? Unsa ba na klaro nimo? Ang banga sa rabo?
kabutuno na gyud kaayo ko sa kasayuran nga akong nahibawan pa sila. Gisakitan gyud kaayo ko. Mga kasama, atong standardugma, ang laing sumpay sa suwatampo ni Oliver, din hining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ka mo'y sagilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod ikayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.